Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong ablihon ang atong Biblia sa Marcos Kapitulo 6, versikulo 47 hangtod sa 56. Ug maayong hapon once again sa akong 93-year-old nga lulo nga si Isabelo Lauris Sr. Maayong hapon kanimo, Lo. Mark chapter 6 verse 47 to 56. Ang giingon dinhi: Nianang pagkagabi ang sakayan didto na sa taliwala sa lanaw ug si Jesus naginusara sa bungtod. Nakita niya ang iyang mga tinun-an nga naglisod sa ilang pagbugsay, kay sungsungon man ang hangin. Nianang pagkakaadlawon giadto sila ni Jesus nga naglakaw sa tubig. Musaylo lang unta siya kanila apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa tubig. Naghuna-huna sila nga kadto usa ka multo. Naniyagit sila tungod sa kahadlok apan miingon dayon si Jesus kanila, ayaw kamo kahadlok, salig kamo kanako, ako kini. Unya misakay siya sa sakayan uban kanila ug milurang ang hangin. Nahibulong pag-ayo ang iyang mga tinun-an ug naglibog sila sa nahitabo. Wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa pan ug ang ilang hunahuna wala gayud makatugkad ni adto. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Ginisaret ug gihigot nila ang sakayan. Sa pagkawas na nila nailhan dayon si Jesus sa mga tawo, busa nanagan sila ngadto sa kasilinganan. Bisan asa nila madunggan nga atoa si Jesus, dadon nila ngadto kaniya ang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan. Bisan asa si Jesus moadto sa kabalangayan ba, sa kalungsuran o sa kaumahan, adto gayod sa merkado dadon sa mga tawo ang ilang mga masakiton. Nagpakiluoy sila nga ang ilang masakiton pahikapon bisan lamang sa sidsid sa iyang bisti. Ug nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. May the Lord bless the reading and meditation of His Word this afternoon. Sa versikulo 37 hangtod sa 44 mga kaigalaan, atong mabasa nga gipakaon ni Kristo ang 5,000 ka mga katawhan, wala pay labot ang mga babae ug mga bata. Ug gikan sila sa nagkalain-laing mga dapit, ug wala gayon sila tindahan nga mapalitan alang sa ilang pagkaon. Ug human nakakita sila og bata nga adunay 5 ka pan ug 2 ka isda. Ug human gipasalamatan sa Ginoo kadtong pan ug isda, gi-multiply, gipadaghan sa Ginoo ug ang tanan nakakaon og dunay 12 ka basket sa mga sobra nga ilang natigom. Ug human nga gipakaon ni Kristo ang 5,000 ka mga katawhan, iyang gipugos pagpatabok ang iyang mga disipulo ngadto sa laing bahin sa dagat sa Galilea. Ug sa ilang pagtabok sa lawa sa Galilea, pila na ka oras nga nagbugsay ang iyang mga tinun-an gumikan kay sungsungon man ang hangin. Aron lamang makatabok, galisod gayod sila. Ug sa record ni John, the Apostle John, mga 3 hangtod sa 4 ka milya na sila. After 7 or 8 hours, naa pa sila tunga-tunga sa dagat sa Galilea. Ang giingon sa Mark chapter 6 verse 48, nakita niya ang iyang mga tinun-an nga naglisod sa ilang pagbugsay, kay sungsungon man ang hangin. Lisod kayo kadto nga sitwasyon mga kaigsunan. Hanas na kadtong mga tawhana sa pagpanagat, pero bisan pa sa ilang kasinatian sa pagpanagat sulod sa daghang mga katuigan, ang ilang kusog mga kaigsuunan naluya o gikapoy kayo sila. 7 hangtod sa 8 ka oras nang gasigig bugsay. Ug samtang atua sila sa taliwala sa ilang kalisod,
nakita nila si Jesus nga naglakaw ibabaw sa tubig. Ug ang teksto nato nagsulti nga sayloan unta sila sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa pikas bahin sa lanaw. Of course, nasayod kita nga ang atong buhi nga Dios adunay mas dako nga plano nganong iya katong gibuhat ug sa ilang pagkakita sa atong Ginoong Hesukristo nga naglakaw ibabaw sa tubig, naniyagit sila gumikan sa ilang kahadlok. Ang bersikulo 50 nga nagadescribe mga kaigsunan nga nahadlok gayon sila, nalisang kaayo sila. They were shaken, they were smitten with fear. Mao nga gibadlong sila sa atong Ginoong Hesus, miingon ang Dios, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Mga disipulo sila sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsunan. Mga magtotoo sila sa atong Ginoong Hesukristo. Ilang gibiyaan ang tanang mga butang aron lamang musunod sa atong buhi nga Dios. And yet, sa ilang pagsunod sa atong buhi nga Dios, miabot sa punto na nakabaton sila og kahadlok og pagduha-duha. Nalisang sila, nahadlok sila og nagduha-duha. Sa laing bahin, sa bersikulo 54 hangtod sa 56, adunay baga nga mga katawhan, nagkalain-laing matang sa mga katawhan, nga nagsunod-sunod kang Hesus bisag asa siya moadto. Tungod kay nasayod sila nga adunay mabuhat si Hesus alang kanila. Ilang gidala ang ilang mga masakiton ug gipahikap sa iyang biste ug silang tanan nangaayo. Pero nakita nato nga kini nga baga nga mga katawhan, mga dili kini magtotoo. Later, uban kini sila sa musinggit didto sa Jerusalem, ilansang siya sa krus. Kung atong basahon kini nga chapter, mura og dako kayo sila og pagtuo ug pagsalig sa gahom sa atong buhi nga Dios. Pero dili kayo sila tinuod nga magtotoo. Murag wala sila pagduha-duha sa mabuhat sa atong buhi nga Dios. Niini nga passage nga atong gibasa. Pero dili sila tinuod nga magtotoo. On the other hand, ang kadtong mga tinuod nga magtotoo nga mga disciples sa atong Ginoong Hesukristo, nakabaton sila og pagduha-duha ug kahadlok ug kalisang sa ilang kasing-kasing, ngano man nga murag baliktad man. Unsa man ay ang kalainan sa duha ka matang sa mga katawhan. Ang duha ka matang sa mga katawhan, ang mga disciples sa atong Ginoong Hesukristo ug ang bagang panon sa katawhan, aduna kuno sila'y pagtuo sa atong buhi nga Dios. Pero ang pagtuo ni adtong baga nga mga katawhan, peke nga pagtuo. Dili tinuod nga pagtuo, wala mulahutay. Apan ang pagtuo ni adtong mga disipulo, bisan pa og adunay kahuyangon, bisan pa og adunay kalisang nga gibati nila at times, nagpadayon mga kaigsuunan hangtod sa ilang kamatayon. So ning tagna sa kahaponon atong i-examine kini nga topic once again, ang tinuod nga pagtuo versus peke nga pagtuo. Adunay kalainan sa tinuod nga pagtuo ug peke nga pagtuo. Adunay kalainan sa sagbot ug trigo. Adunay kalainan sa kugon ug sa tanglad. Adunay kalainan bisan pa og on the surface. Pare-pareho ang ilang hitsura. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang pagtuo sa mga disipulo ni Kristo. Ikaduha, ang pagtuo sa bagang panon sa mga katawhan. Ikatulo, ang kinaiyahan sa tinuod nga pagtuo. Ang pagtuo sa mga disipulo sa atong Ginoong Hesukristo. Sama sa akong giingon kaganina, kini nga mga disipulo, ilang gibiyaan ang tanan mga kaigsuunan, aron lamang musunod sa atong buhi nga Dios. Si Pedro, si Andres, ug si Santiago, ug si Juan, gibiyaan nila ang ilang mga bangka, ang ilang mga sakayan, aron lamang musunod sa atong buhi nga Dios. Si Matthew, iyang gibiyaan ang iyang taas kayo nga posisyon isip kubrador sa buhis, aron lamang musunod sa atong Ginoong Hesukristo. One by one, gitawag sa Ginoo ang iyang 12 ka mga apostoles. O katong mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo, giprotektahan sa atong buhi nga Dios. Except kang Judas, gumikan kay si Judas, sukad pa sa sinugdanan, wala man gyud siya tinuod makabig sa atong buhi nga Dios. Nagampo ang Ginoo alang sa iyang mga tinunan. John 17 verse 11 and 12. Bala ang amahan, bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang.
Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila, pinaagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. And yet, in this passage, mga kaigsuunan, nakabaton sila og tumang kalisang og kahadlok og pagduda. Gani ang atong teksto sa Marcos Kapitulo 6, versikulo 52, giingon dinhi, apan gipagahi ang ilang kasing-kasing. Ang pangutana, kinsa man ang gapagahi sa ilang kasing-kasing? Kinahanglang makatuna nato ang duha ka kalainan sa pagpagahi sa kasing-kasing sa mga katawhan. Gumikan kay duna pud kitay mabasa sa Biblia nga gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga katawhan isip usa ka paghukom. Usbon ko, doon na tayo mabasa sa Biblia nga gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga katawhan, isip usa ka matang sa paghukom. Ang tawag niini mga kaigsuunan, judicial hardening. Pagpagahi, resulta sa paghukom sa Ginoo kanila. Gumikan kay sulod sa dugayng katuigan, gipagahi nila ang ilang kasing-kasing, gihukman na hinuon sila sa Ginoo, ug misamot na hinuon og kagahi ang ilang kasing-kasing. Gipagahi na hinuon sa Ginoo. They've been hardening their hearts for so long, and now God hardens their heart as a form of judgment, judicial abandonment or judicial hardening. Ang example niini mga kaigsuunan, ang gahi nga kasing-kasing ni Faraon, hari sa Ehipto. Sa Exodus Kapitulo 7, versikulo 13 hangtod sa 14. Ang giingon diri, nagmagahi ang kasing-kasing ni Faraon, ug wala gayud siya mamati kang Moises ug kang Aaron sumala sa gisulti sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, gahi ang kasing-kasing ni Faraon ug dili niya palakton ang mga tawo. So gipagahi ni Faraon ang iyang kasing-kasing. Exodus 8:15, sa pagkakita sa hari nga naarang-arang na ang ilang kahimtang, gipagahi niya ang iyang kasing-kasing ug wala na mamati kang Moises ug kang Aaron sama sa gipasidaan sa Ginoo. Exodus chapter 8 verse 32, apan gipagahi pag-usab sa hari ang iyang kasing-kasing ug wala niya palakta ang mga tao. So gipagahi kanunay ni Faraon ang iyang kasing-kasing, busa gihukman siya sa Ginoo. Sa Exodus 9:12, ang Ginoo na mismo ang nagpagahi sa kasing-kasing ni Faraon. Apan gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing sa hari ug wala niya palakta ang katawhan sama sa gipasidaan sa Ginoo kang Moises. Busa higala kung ikaw ang matang sa tawo nga sulod sa daghang mga katuigan, gipagahi nimo ang imong kasing-kasing, dili ikaw maminaw og tambag gikan sa pulong sa Ginoo. Imong gibaliwala ang mensahe sa ebanghelyo. Hadlok mga kaigsuunan, kay basin ug moabot ang takna nga pagahion na gayon og samot sa Ginoo ang imong kasing-kasing, isip paghukom niya kanimo nga nagpagahi sa imong kasing-kasing sulod sa daghang mga katuigan. Those who continue in unbelief, moabot ang panahon nga mas palibugon pa sila sa Dios ug mas mugahi pa ang ilang kasing-kasing. Dili kini komedya mga kaigsuunan. Ang giingon sa ikaduhang Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 10 hangtod sa 12. Gamito niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagunon. Pagalaglagon sila kay wala man nila dawata og higugmaa ang kamatuoran. Kung gibuhat pa nila kini, maluwas unta sila. Tungod niini gipadad-an sila sa Dios og dakong kalibog, aron mutuo sila sa bakak ug aron kasilutan ang tanan nga wala mutuo sa kamatuoran, apan nagpatuyang hinuon sa pagpakasala. Nakuha ninyo mga kaigsuunan? Nakita ninyo? Hadlok di ay kaayo ang usa ka tawo nga nagpadayon sa pagpagahi sa iyang kasing-kasing, kay moabot ang takna nga ang Dios na gayud mismo ang musamot sa pagpagahi sa ilang kasing-kasing ug wala na ipaglaom pa. Higala na sayon ikaw nga ang imong dalan layo ug sukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Nasayod ikaw nga ang imong gialagaran dili ang Dios kundi si Satanas. Paghinulsol higala, undangi sa pagpagahi ang imong kasing-kasing ug hunahuna ug dangop kang Kristo uban sa dakong pagpaubos, kay basin ug moabot kanimo kining warning sa Biblia nga ang nagmagahi isamot sa pagpagahi sa atong buhi nga Dios sa ilang kasing-kasing. Well, alang sa mga katawhan sa Ginoo, may mga times nga mugahi usab ang kasing-kasing apan hampakon sila sa Dios aron sila maghinulsol. Ang giingon sa ikaduhang Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 13,
Ang mga piniling katawhan sa Dios iya gayon nga pagagiyahan. Mga igsuon, angay kaming magpasalamat kanunay ngadto sa Dios tungod kaninyo nga gihigugma sa Ginoo kay gipili kamo sa Dios sukad pa sa sinugdan aron maluwas pinaagi sa gahom sa espiritu ug pinaagi usab sa inyong pagtuo sa kamatuoran aron mahimo kamong balaang katawhan sa Dios. So, kinsa man ang gapagahi sa kasing-kasing ni adtong mga disipulo ni Kristo. Nganong nalisang man sila o nganong gaduha-duha man sila. Sila ang nagpagahi sa ilang kasing-kasing. Ayon na lang gani, ang grasya sa Ginoo nag-remind kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Gipagahi nila ang ilang kasing-kasing. Nasaksihan nila ang milagro sa pagpadaghan ni Kristo sa tinapay. Napakaon ang 5,000, wala pa'y labot ang mga bata o mga kababaihan. Nasaksihan nila ang milagro, and yet, gaduha-duha gihapon sila kang Kristo. So, kung sa may tawag niya na, gipagahi nila ang ilang kasing-kasing. Ang mga Kristohanon magbantay gihapon nga dili nato dudahan ang atong buhi nga Dios. Dali ra kaayo nakalimot ang mga tinun-an ni Kristo. Nalimta na dayon nila ang milagro nga bag-o pa lang nilang nasaksihan. Di ba ingon ana man pud kita mga kaigsuonan diha sa pagtuo, dunay mga problema nga moabot sa atong kinabuhi, dudahan dayon nato ang Ginoo. Magduda dayon ta kung tabangan ba kita sa Ginoo when the Bible tells us casting all your fears upon Him for He cares for you. So, paminawo nato ang giingon sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 13. Busa andama ang inyong salabutan. Pag maugdang kamo ug ibutang gayud ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo sa panahon nga mapadayag na si Hesukristo. So, unsa may explanation sa pagkamadudahon sa kasing-kasing sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tinuod nga pagtuo, duna di ay gihapoy pagduha-duha at times kung dili magbantay. Saving faith, posible di ay nga huyang gihapon nga pagtuo. Pero, pwede kitang makabaton og tinuod nga pagtuo. Pero ang tinuod nga pagtuo, duna di ay time nga atakihon kini sa pagduha-duha. We can have an absolute confidence nga giluwas kita pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Aduna kitay kasiguruhan nga ang atong pagkaila sa atong buhi nga Dios nagdangat sa kapasayloan o kaluwasan sa atong mga kalag. Adunay comfort nga atong mabatunan nga makita nato ang kabag-uhan sa atong kinabuhi isip ebidensya sa tinuod nato nga pagtuo. And yet, aduna gayoy higayon nga ang atong pagtuo atakihon sa mga pagduda. Normal na kana sa Christian life. Ang bata nga gatuon pa sa paglakaw, aduna gayoy panahon nga madagma kanang bataa or matumba. In the same way, ang mga tinuod nga Kristohanon, ilabi na kung bata pa nga Kristohanon, dili pa hamtong ang ilang pagtuo, pero tinuod nga pagtuo, pero huyang nga pagtuo. Duna di ay mga times nga tugkan og pagduda ang ilang kasing-kasing ug ang kaayo sa Ginoo mao ang magpreserbar kanila ug magpalig-on kanila ug maghatag kanila og tinuod nga paghinulsol ug pagpanumbalik sa atong buhi nga Dios. Matod pa ni Thomas Watson, true faith is at first nothing but an embryo. Kaning muraba og kaning binhi pa sa bata nga naa sa tiyan. It is minute and small. Ang tinuod nga pagtuo, posible nga magsugod kini sa gamay. Aduna pa kunoy mga pagduda, aduna pa'y mga temptasyon, aduna pa'y mga kahadlok. Magsugod kini sa mga kahuyangon, apan malig-on kini sa madugay ug madali, gumikan sa pagkamatinud-anon sa atong buhi nga Dios. Ang huyang nga pagtuo, maggunit sa atong buhi nga Dios, bisan pag-unsa kagamay sa iyang pagtuo, basta si Kristo ang iyang gituuhan, i-honor sa Ginoo kana nga pagtuo. Hebrews chapter 11 verse 34. Gikan sa kahuyang nahimong lig-on. That describes the life of the Christian. Ikaduhang Korinto 12:10. Tungod ni Kristo gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos ug mga kakulian, kay kun huyang ako, lig-on hinuon ako. Matinud-anon ang atong buhi nga Dios. Ikaduhang punto, ang pagtuo sa bagang panon sa katawhan. Kung atong basahon ang atong teksto karon, murag yun og kusog kayo ang ilang pagtuo, murag lig-on gayud kaayo.
Gi-recognize nila ang atong Ginoong Hesukristo, na ilhan nila si Kristo, gusto nilang musunod kang Kristo bisag asa moadto si Hesukristo. Madasigon gayud sila. Nangumbida pa sila sa ubang mga katawhan, bisan pag mubiyahe sila layong dapit, musunod lamang sila kang Kristo. Ang giingon sa versikulo 55, busa nanagan sila ngadto sa kasilinganan, bisan asa nila madunggan nga tuwa si Jesus, dadto nila ngadto kaniya ang ilang mga masakiton nga naghigda sa ilang higdaanan. On the surface, mga kaigsuonan, murag encouraging tanawon kining mga tawhana nga dasig kayo sa atong buhi nga Dios. Kung sa may problema ning ining baga nga panon sa katawhan, ang problema nila, wa gyud sila na attracted sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagka-Dios, pagkabalaan ug pagka-Mesiyas. They were only attracted by what Jesus Christ could do to them. Ganahan lang sila kang Kristo, gumikan kay duna sila'y mga panginahanglanon nga matagbo sa atong Ginoong Hesukristo. Wala sila misunod kang Kristo, gumikan kay nakita nila ang iyang kahimayaan. Misunod sila kang Kristo, gumikan kay aduna sila'y mga kinaugalingon nga mga panginahanglanon. Selfish ang ilang rason sa pagduol sa atong Ginoo. Juan Kapitulo 6, versikulo 26. Mo kini nga panghitabo, gidescribe ni Juan. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog. So gi-expose sa Ginoo ang ilang mga motibo. Adunay mga tawo nga muduol lamang ni Kristo, dili gumikan kay nakita nila nga sila makasasala, ug si Kristo lamang ang makaluwas kanila. Ang dugo nga giula ni Kristo kang iyang pagkabalaan mao ang magtabon sa ilang mga sala. Dili na mo ilang tumong sa ilang pagduol kang Kristo. Miduol sila kang Kristo alang sa panginahanglanon sa kwarta ug sa bugas. Now, in some ways, mura og lig-on pa ang ilang pagtuo kaysa pagtuo sa mga disciples. But in the end, musinggit sila nga ilansang si Kristo sa cross. Niadtong nagwalin na si Kristo sa pagtulunan nga bugat, nga nagsulti kanila nga maghinulsol og biyaan ang ilang kasalanan. Wala na. Wala na sila ganahi ni Kristo. Human niini mitabok si Jesus sa lanaw sa Galilea, misunod kaniya ang daghan kaayong mga tao kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. So, milagro ra ang ilang giapas, mga kaigsunan. Pero niadtong nagsulti na si Jesus nga kinahanglan talikdan ang sala aron musunod kaniya, unsay giingon sa bersikulo 66. Tungod niini daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya ug wala na gayud mukuyog kaniya. And again, nakita nato kini sa John chapter 8 verse 30 hangtod sa 32. Ang giingon ni Jesus, busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Kay kining mga tawhana nag-angkon nga magtutuo kuno sila ni Kristo. Ang giingon ni Kristo, kung tinuod mo nga nanuo nako, kinahanglang magpadayon kamo. Magpabilin kamo sa akong pulong. Pero at the end of this chapter, unsa may gibuhat nila kang Kristo, human nga madunggan nilang bugat nga pagtulunan ni Kristo. Ang giingon sa bersikulo 59, ug namunit silang mga bato aron ilang batuon si Jesus, apan mitago siya og mibiya sa templo. Mga kaigsunan, muni ang Kristyanismo diri sa Pilipinas, ug sa nagkalain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Ang mga tawo miduol sa Ginoo, dili gumikan sa kasalanan nila nga nabugatan sila, no, ga-enjoy sila sa ilang sala. So, dili na mo hinungdan nga nung miduol sila kang Kristo. Ang hinungdan nga nung miduol sila kang Kristo, kay doon na sila'y panginahanglanon nga tagbuon sa atong Ginoong Hesukristo. So, ang ilang pagsimba, dili tungod kay nagpaubos sila o nagpasakop sa kabubuton sa Ginoo. Ang ilang pagsimba, gumikan kay doon na sila'y mga gipangayo sa Ginoo, mga panginahanglanon, selfish. They do not worship God because they understand nga ang Dios takos pagasimbahon. Dili na mo'y motibo sa ilang kasing-kasing. Ang motibo sa ilang kasing-kasing aron matagbo lamang ang ilang mga gikinahanglan. Mudangat na kita sa ikatulong punto. Unsa man di ang kinaiyahan sa tinuod nga pagtuo. Mga kaigsunan, ang tinuod nga pagtuo nakasabot sa problema sa sala. Ang bagang panon sa katawhan, miduol kang Hesus, dili gumikan kay nabugatan sila sa ilang sala.
kundili gumikan kay aduna sila'y panginhanglanon nga natagbo sa atong Ginoong Hesukristo. Pero wala gayoy rason nga miduol sila kang Kristo gumikan kay nakita nila nga sila makasasala ug si Kristo lamang ang maluluwas, dili na mao'y rason. Pero ang tinuod nga pagtuo mga kaigsuunan, nasayod nga ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Kinahanglan nga mapasiguli ang atong kalag sa atong buhi nga Dios, gumikan kay kaaway kita sa Ginoo, nahailalom kita sa tunglo sa Dios, gumikan sa atong pagkadautan o gumikan sa atong sala. Ug ang tanang mga katawhan nga tinuod nga nagtuo, muduol sila kang Kristo, gumikan kay buot nila nga masolusyonan ang ilang problema sa sala. Ug nakita nila ug nagtuo sila nga ang solusyon sa problema sa sala ang dugo lamang ug pagkabalaan ug pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Now ang bagang panon sa katawhan nga kasunod-sunod ni Kristo, wala gayod makabaton niini nga rason. Apan ang tinuod nga pagtuo, nakita nila nga si Kristo bililhon kaayo sa nga tanan. Paminawan ninyo ang gitubag ni Pedro, gumikan kay mitalikod naman ni Kristo ang bagang mga katawhan. Ang giingon ni Kristo, tungod niini daghan sa mga tinun-an ni Hesus ang mibiya ug wala na gayud mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka tinun-an, ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios. You see, ang tinuod nga panginahanglanon nga nakita ni Pedro, kinabuhing walay katapusan. Nasayod si Pedro nga siya makasasala ug ang kinabuhing walay katapusan dili niya mabatunan sa iyang pagkabuutan kundi sa pagkamatarong ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Christianity is about finding the greatest treasure of all, bililhon nga kabtangan, ang kaluwasan gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Kining mga baga nga panon sa katawhan, musinggit sila, ilansang si Kristo dito sa cross. Nakita nato na niadtong miaging semana, dasig sila sa mubo nga higayon. Apan, kung makita nila nga si Kristo hari nga adunay gisugo kanila nga buhaton, talikdan ang sala ug mga lagad kang Kristo ug musunod kang Kristo, mawada na sila og gana sa atong buhi nga Dios. Kaysa tinuod lang sila ang ilang Dios. Ang ilang kabubuton nga buhaton mao ang ilang gustong buhaton. Apan ang tinuod nga pagtuo andam nga isalikway ang tanan aron mosunod sa atong Ginoong Hesukristo. So encouraging mga kaigsunan, bisag unsa pa kahuyang ang pagtuo sa mga disciples, tinuod kadto nga pagtuo. Adunay mga pagduda pero mitubo sila. Naghinulsol sila gikan niadto nga mga kahuyangon ug makita nato eventually nalig-on ang ilang pagtuo, nagpadayon hangtod sa ilang kamatayon. Mao kana ang ilhanan sa tinuod nga pagtuo, nagpadayon mga kaigsuunan. Apan ang peke nga pagtuo dili gayud magpadayon. Mutuo ra na sa Ginoo temporary, labi na kung makita nila nga dunay panginahanglanon sila nga matagbo sa atong Ginoo, pero kung makita nila nga murag dunay mga hagit gumikan sa pagtuo, mo surrender. In the first place, dili tinuod nga magtutuo mo kini giingon sa atong buhi nga Dios nga si Hesukristo. Hinaot higala nga nakikistorya ang pulong sa Ginoo kanimo. Tinuod ba ang imong pagtuo? Tinuod lamang ang imong pagtuo kung ikaw nagasalig nga bisan pag unsay mahitabo sa imong kinabuhi, mawala man nimo ang tanan. Musunod ra gihapon ikaw kang Kristo, gumikan kay anaa lamang kang Kristo ang kaluwasan. Ang kwarta, ang balatian, ang mga panglawas nato nga gikinahanglan, mamatay ra gyud gihapon kita, pero adunay kalag nga moatubang sa Ginoo sa paghukom. Kung tinuod ka nga nagatuo ni Kristo, di gayod ka mubiya kaniya bisan pagmahanaw ang tanan. Gumikan kay pagkatapos ni ining kalibutan na adunay ganti na naghulat kanato. Higala kung wala ka pa kang Kristo, makasasala ka. Nailalom ka sa tunglo ug kapungot sa Dios, pero matangtang ka na nga kapungot ug kasuko. Kung musalig ikaw kang Kristo, ang dugo ug ang pagkamatarong ni Kristo igo na alang sa imong kaluwasan. Gisalo na ni Kristo ang tanang tunglo sa sala ug kapungot didto sa cross sa Kalbaryo. Kung musalig ka kaniya, wala na itong lupa nga nahabilin alang kanimo. Gisalo na ni Kristo tanan didto sa cross sa Kalbaryo. Why don't you repent of your sin right now, my dear friend, and call on Jesus Christ? And He will save you. Dili kaniya balibaran mo kiniyang saad. Luwason kaniya ug luwason kaniya hangtod sa kahangturan.
Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon ug among gipangayo ang bunga niini. Nagtuo kami nga ang tinuod nga pagtuo mula hutay gayod, mulungtad gayod hangtod sa imong pagbalik. O Dios, hinaot nga nakita kini sa imong mga katawhan ug ang mga nag-angkon lamang nga sila magtutuo apan dili day tinuod, hinaot nga gi-expose nimo ang tinuod nga kahimtang sa ilang kalag ug himuha sila nga tinuod nga magtutuo ning takna sa kahaponon. This we pray in Jesus name. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.